Isa mga kalagan, so karon na ako sa liting na bakasyon, ni-absent ko. Then mag-billiard mi sa home pag umangkon kini. Pulan money childhood memories na ko, mag-pool ko. Munang kamakawasan ko mag-billiard. Ang mapildi na mo inom og tubig. Sige. Kan to sili pa. He. Hudtog tubig ha. Hey. Tupigan ka anak niya pa. Hi daw, hi. Hi. Daddy Roo. Oy, ay. Pato. Papato na ay. Sige. Aduh dah, tato bayo dah. Ito. Hi, welcome to my vlog. Kau. Ay. Usap, doa, biar tu usap. Usa pa. Uy, Usa pa. Padaghanay day mi og kuan guys, padaghanay mi og kung kinsay magdaghang ma-shot. kan di pendidikan noy. Oy, scratch. Tanto dah itu. Ayoko na. Ayok sa ba kay ma. Mutay ang makachuchob. Ay. Uy. Oh, Mali ko. Ano yung nahayong ang? Pareha na mag-edit eh. Marvin, kina si Mama Lapin. Dari ka. Kuan sin. Sabi sinilas ni manoy ni mo dun res. Hi, Lola. Kalasan. Sino dong? Sa. Ayun yan, anak. Hay, kaya mong nata sa among vlog. Sa mukha. Tor. Na dun res Ano? ko sa. Sino? Ano lagi pagbabi nanilip na ba ko. Maayog na nga ka ng vlog sila. Uy. Kau. Tatanahan yung bunga ng buko ba ni? Uy. Deket deh. Bila siya mo pausa? Ito pa. Ano na yung usa? Sa imo. Sa to eh. Scratch. Oh? Nakaduha siya shot. So ako, isa pa, iya hatulo. Hini tiga. Hoy, hoy. Diba. Muhammad ka ba ba ni? Na ka ba ba? Guwes. Yay! Maayaw ba na ma? Seryosin. Uy, Nanday. Ha? Vlog. Ulam. Si Papa kami. uy. Sakin, upat na saya akin tulo pa. Lima na. Oh, Sabi ko. Lima na yan. karon ka. Sabi ko. Kainom kag tubig ha. Oh, tubig ha. Andam ng tubig ha. Andam na ito. Pakita tubig siya. So, andam na ang tubig ngayon nun. Kaon kaya makainom kag tubig. Nakita mo siya. Yay! Maayaw ba na? Agi na ma. Tubig ka tubig dun. Huwag malagahol, malima. Ha? Nagkulang mo. Yay!
Tulo lang mag-iwan pa. Pulo lagi. Di mo nagiyaw. Tulog pa. Panila mo taron na yung nakuha mo. Nahulog na dito ba? Ayay. Ay, kalugay ni Muhammad. Di ko dahil. Gaya na ng humong. Ah. So daog na ko kay tulo iya akong unom na. Okay, winner. Be. Nom tubig. Oh, dahil ikaw sa saging mo. So, moro to, bye!